Mang adlaw, BMs. Yes, may ngadlaw, Bayro ni Bay. Welcome sa itong panag-uban sa itong tulumanon. Yes, mga agik-ik, aguk-ok, ug agak-ak. Ang karanta maglangay, unang pag-ik-ik. Ano din na ka mo magigso? Palit ka mo sa kong balik nga pakwan. Presko pa kayo, pula pang sulod na ini. Ay, fresh pa kayo nga pakwan. Noy, palit ako usabi. Fresh man kaha na. Natural. Presko kayo day. O, aniya day. Ako itulol. Oops! Uy, Ay, nahulog. uy, Noy, luspad balagi ni imuhang pakwan. Miss, mangutan ako ni mo, miss. Ikay mahulog, di ba ka mang luspad? Daddy, nagunsa ka diha, Daddy? Ay nak, nagkuhan ko rin, naglimpyo ka ni Bagol. Ako pa sinawan, kay mauni akong pakan ang lulo ni mo. Uy, naman tay plato ding. Anong kana may imuhang gipasinawan? Ay, atong plato na, kusi kayo, sige nang kabuak niya, bildo ko to. Ay, di, pasinawin na lamang kita, di. Nga pa sinama dyan akong bayo nak. Kay aron ni katigulang nimo, mura po ni akong pakanan para nimo. Putang eh. Plete, palagag tunol. Dara, wanang driver complete Asagikan. Syempre, gikan sa bulsa. Pagkapilosopo po ning pasayruhan ng bayhanin, gwapa mo tapang pilosopo. Magkabalos ko rin ako ng kulangan. Miss, diray mo nga sukle. Kulang man ni manong driver, pila day ang syudad. Sa mga miss, palito ni mo ng siyudad. Okay, mi Ems, maugad to nga to ang Yes, paglingaw. of course. Ato ang unang episode ni nga to ang tulumanon karon. Mga Agik-ik, aguk-ok, ug agak-ak. Ya, mi Ems, palitaog dapit sa to nga maghigalaan nga mutanaw kanunay sa to nga YouTube channel. Yes, thank you so much. And of course, magpasalamaton midaan sa mga ni-subscribe sa mong YouTube channel and sa mga wala pa ka-subscribe. Please do subscribe, guys. That is Star Radio Tayasan PH. Thank you. God bless. Sa imo TikTok. And then sa ko nga TikTok, that is MLOves11. Thank you so much. Okay, daghang salamat sa inyong pagpamina og sa makausap pa. May adla pag-usab ka na tanan. Yes. Bye-bye. Bye.